Sun's up, a little after 12. Make breakfast for myself, leave the work for someone else. People say, they say that it's just a phase. They tell me to act my age. Well, I am on this perfect day. Nothing's standing in my way. On this perfect day, when nothing can go wrong. It's a perfect day. Tomorrow's gonna come too soon. I could stay forever as I am on this perfect day. Ano, Juan na? Hello, we're at Janelle's house. Hay! Ciao, siksiha! Nanagampa Asa na ang disco day? Dali, kinawa pa tayo. Ready na ka? Ready na lang para makagod. Hindi ba magagapad sa ila? Oh. Aron? Pagkaroon na lang kayo namin sa motor. Ambot na saan ni pagpaigo na mong tuluan. Eh pagod siya, doon makakaday. Sa kaman. Ito ka ulit. Mana ko? Ate ipo, tungkol ka po. Sun's down, a little after 10. I pick up all my friends in my Mercedes Benz. Wake up, don't tell me it's just a dream. 'Cause when I've had enough, you'll hear me say, now don't you try to rain on my perfect day. Nothing's standing in my way on this perfect day, when nothing can go wrong. It's a perfect day. Tomorrow's gonna come too soon. Mura si kag kuan day, tagalay ka sos. Pero yun, day. Nakaari ay, oh my God. Char. Gusto ko. Tukag ka sa dito rin, no? Laayab bakta. Ganila jo. Ang ladyo ag tabukanan. Day, biting shoot ka, day. Ha? Biting shoot ka. Bueng. Nag-short rin ikaw. Daon. Kuno si Joe. Hindi mo sa mama, day. Manig among kinilaw unja. Nyam nyam. Ganda. Tapos sinig ko, day. Oh. Di kayo ni, day. Mama man tali ni. Hanggang sa tadaan. So we have sinogba here. And unsa ning buhat nga unsa ning buhat? Day, giring, day. Oy. Magbuhat. Unahan patag Kasi pamahang. naman na ning bukog na lamang, day. Oy, na storage. Uy, sige. Original. Tara, sumali pa. Okay, karon kay mga tanami ilad jumarat. Lumilit. So mga alas 11 or alas 10 talining orasan ni nang lakaw na mi og ang sakay ni sa papa ni Maydel nagpatot mi padong sa Olisihan padong Ikajumare. Nothing can go wrong. It's a perfect day. Tomorrow's gonna come too soon. I could stay forever as I am on this perfect day.
So, gikan sa suba, nanaka na may padong sa ulisihan. Don't you try to rain on my perfect day. Perfect day. On this perfect day. Yeah. On this perfect day. Nasakit na. Oy. Salamat pa. Salamat ya. So nangabot na mi ilag Jumarat. Adjo. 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 Jo. Dimare. Okay. Bugat si ikaw. This is our home. Come in. Dimare. Jo. So, wapa day tao day. So magwat-wat sa meron kay wat man day sa Jumarat. Magbay. Magkahoy na ba ni sila? Hagda, hagda. So mga tumi sa kuan. Oy. So, come join us. Mag-hiking ag si Janilyn. Oy. Ag si Janilyn. Ang naog na may kay human na may kuan. Chika adto. Day mo ko day. So nakaundan may samtang nagchika-chika dito nga magdungag din nagsaging di ay ang buguan naman. Nasayang among time wa may nagdungag saging di pang gusto ani hinawag ni Ron. Ano man to? Kepe? Nagpanaway ah. Wa nagkuan. Wa nag-warning na ho. Para damay-damay. No. Come, overcome. Come, overcome. Mare! Pasensya ka na, pero magluto na kami para pagdating nyo, luto na. Kasi pasok pa po ninyo. Kay gutom na. Kapit na alas 12. Shoo! Kani hinog, manetong dating nila ang daan. Tsaka ni Agilawa ko dani. Uy, kumpuni. Hindi yun siya na nakapadya si Wa. Si Jerry Pahiwa na. Dapat kani para ang daan. Awatan nang hid. Pwede ka nagtanggit po. Para pa naman Mama ko na nang hid good. Ingon ako na magdungag ta. Kanya tanong agan sa man. No. Kana, sige ka na. Basi kasukon ta na ha. Kana, okay. Sige na ilaing Ako ko. rin haling, day. Ako rin haling. Pag andam dira. Masa diri na nabutang limong cellphone atong haling. Ay, front. Magluto mig saging. Panito nagapayos daan kuan Jinelen. Jinelen. Sir, pagpalit dayoy. Di ka mapanit? Okay, regati pang panit sila. Na aray, doon So sa baba. nakakita kami kaliro. Dero, nasa sila pang panit. Oh, binghabit ko sa payos na ang kahap. Oy. Wait now. Ato ning butangag kuan saging. Sige, putay tubig na. Asang Asa may tubig ni mo diri ad? asang kuha og kuan saging. Hindi na kong bahay. Asa may tubig nila? Da tubig. Naratong saging from Novo aw. Tuon na lang ni Roman. Ano kando ka lang din? Ang song ni Kuya. Panitan ni daan? Di oy. Aw.
Kuan ba isulod sulipin sakto na butangin yung tubig para di madawat lang kuan. Kana dira sulod na. Dira daso. Oh, daso. Then sama pud kay panghiwa-hiwa. Aw. Hiwa di ay. Putol-putol ba? Siyempre. Years nakakita na jud mi og tubig di ara di ay ni. Ako ina nakita na dai. Si Kuan dag nakita. Oh. Nandiyan pud jud kay gamay ra. Sa tubig. Ito nang sabuan atong kinakusgang saging. Mo na may amang kanonon mga gorillas. Oh, paborito mo na to dai. Buging na. Hoy, unsa na ambog ka? Ang kabron lagi ko sa trawa. Kabron man dire-dire. Gani. Nasamad sa kutsilyo, nasamad sa kipi. Tapos karon, kaguran na gadid noon. Kuni pa na dai, gumayar mo na tubig. Kaligo ni haron. Hoy, sakto naman good need day. Give imo naman ning giadyo-adyo kuan lunod. Nas Junilin. Ayan ang. Kasi malata na yun eh. Asa mi halingay na dai. Asa Ano? ira puspuro dai. Dai, asa ang malapit. Asa na putag mangitag posporo anay. Nakakawan bagbay ba? Asa di? Di man gatong bay lagi. Daghanang sudan ay. Oy, daga lagi na sada. Oy, subas konset. Asa may lang puspuro. Oy, Sa mangita sa tag posporo. lagi nagdako ko ang naggi. Dira mga rampara diri. Basta nga diri. Char, ang nindo tas ining nga nila no. Uy, sa manin tamakan. Pati ka. Uy, lamig ko ni pang kuan day. Prito ko. Oh, may posporo ani. Na, sa mukha ni mo puspuro. Na buang na. Ayun, ayun, tumakan Awa day. Kauling-uling. One eternity later. Ano Jumarat? Ginudyo na sa imong ano, Anderos Lujo. Oh, pagin ko. Asa ba daram dira? Tago-tagoan. Ha? Tabunan na. Dahil kada na gamiton, magpangita-ngita. Ay, sa lapin na pagkaan. Kapandang. Ang haling na pod. Dai, magician tanaw lang ha. Uy. Hoy. Dai. Ingan nga rin eh. Bisig. Apply ko mang halingay. Mga homo sapiens. Humusapin. Na napaw man day. Hindi na ko. Oy. Kamay lami nang kuan lagi. Birch tree di mo lang na. Hindi mo lang day. Hapit na pinod ko ito ng kuan. Karag among kinakusgang kapadyas. Tara day. Pao. Kasa pa ni mo posporo ay. Hindi, napaw man ay bunod day kasukuan ta. Ato-ato rin. Ngayon day, guys. So, kung malanay na sadya, itipok na din. Malanay sadya. Mag-create na sadya kasi nga na day. Gas. Gos. Mag-create na sadya water vapor. Water vapor. O carbon dioxide. So now, let's oh my god, it's so heavy. Madupay ganito nag-ingan ni day. Nakakaon na tatama. Paano itong tatadaan natin? Ginamas, usahan to na tog sili o kuan. So, day, baka tugon ng ko Nay. Unsa day? Day, tog sa ko day. Ay. Kuan lang mas dim arang hilawan ang panapagradyo no. Di man pagkatumurag ko labangan. Oh, nami mo. Sa mukha ni mo, tamakana na dira ka nagpanit. Di man na. Tamakana ni, umaw ka. Di, hugasan na ni nila diri ah. Sumukag na. Diyan ka dira mo ko nagtamak-tamak. Tamak ka. Siyempre, ko, nino sa ilang kalibunan arin. Tamak-tamak ko dira, day. Sumukag na. Atay ka. Kapayas na lami. Oh, kulaw na. Palpak. Palpak. Jessica, itabunan po tanan. Oy. Sa baba mo kalagbutang sa ilaw mo kunay butang ng kuan. Kiba mo ko, day. Nandiyan ka tapok-tapukan mo na to. Eh, di na, kuhaan si Ja. Namang kuan hinaling mga hoy sa naman ni kay wa toy aya mong kahoy. Manay sa tadiring dapita og uga nga palwa. Uga baka ni. Manguha sa mig palwa kay gaypan na mi ata mong kahoy dito.
Wa gadi sumiga. So, mo to, samtang nagdungag may saging, ag si Janela Tol, kuan sa kapadyas. Nagpanit og naghiwa-hiwa sa kapadyas nga hilaw kay amo ra nang kanon siya pod. Inig pangaligo. So aga ko kay na nga namanit man kog mga kuan dito akahoy sa gawas. Naghaling na pod ko samtang naghiwa-hiwa si Jinilat para madungag nag-among dinungag kay sige jud ka pang among kadyo nga hinaling. Sud among kuan hinaling Ang bisa ba mga doon sa atong atang oy. Bugat oy. Ako to nito. Di pa ni maluto ni pormahan ni. Adyo-adyo nagdabdab. Dabdaban. Kuan ko sa sibuyas ug ahon daan. Katawa man noon. So nag-abot na si Jomari and Beverly. Surprise! Ay si Beberlat. Wala, nanood lagi mo dire. Santak pinagay. Nay! Nay, so day! Ikaw day! Nagdungag na mi. Aw. Agusa. Agusa. Papa ko na si Jack kay wa ijang daddy yo. Pero ihat dyan siyang papa. Ha? Ihat. Na, duing. Uy, nadagma ko day. Wala ba tayo mantika? Jukan, nadagma. Asa dira? Una na lang katungkang. Sayang to. Tanawag ang kamot na lang kat. Ang sayang nga to day. May? Abinaw gitinawag day. Nanago may nang pagkabutin jo. Nantago, tas ang suba ati ay. May deal. Gatong uwel. So, naghimamagtoron mga injay kay nakadadyo si Beberlat og rapper. Bombay. The favorite, ang mga favorite na sa mga gorillas, oh. Wow. Cheer up. Mapilit. Noon sa naman na, oy, tanawara na. Bibili ng pinto sa. Sorry guys. Ay, so malit sa mga. Uban sa barito. Unsa? Panakot. Aw. Uban ko dogos. Uban ka uban. Dalag atong uling dari ang hinaling ni Jo Mariposa. Dalag atong pansit. So, namalit sa silag mga panakot. So, mapalit ko og mantika, guys. Kay amo na tong bisahon among pansit. Ah. Ang kana. Ito, gisahon bungo. Basta kay mauna na. Dali ara lagi na. Char. Oling-oling. Tangi pa na. Jay, tangi pa na. Nalimbungan mo sa ako sila ta. So, dara among uling. Yes. So, atong kaon kay butangan na to. Oling pa. Mara? Ang mag-asawa ay mag-utay. Dahil pag ko nagtubig sa baso pala, dahil maabot ang dito sa among pan. Dapit na ba, day? Katigo mo. Ano mo siya? Dahil abas? Pag inainit, dilunod na. Nakabaso? Butang mo, abos. Ay, dali na sa pan. Uy, video pala yan. Ay, ami bi. Ako yung paning-paning. Kaning. Ay, loto. Oh, malapa na to dai. Magdakot to sa dito mo. Buing.
Ablo, gani parat na ni Day. Para. Imo man dito. Tara magmuputan ba naman sila. Sumuka sa kanila. Kabukali sa. Bantayan ko manok. Dito ko di ko mo. Malaka na lagi na. Wala ko kayo manok. Pagkaka, kutaw-kutaw. Ay, nako. Holy Kasi cake. may gusto. Kami nabi ipabus Diniyam. Dakag uwin bangkol. Kasi mo Oh, kumiste. uwin. Tony, kinakalimot ko sa pangan. Maydel, Liwat na nga sa kuanan ta. pabukala sa. Bora sistema. Mabunin mo Balakay. ka na ni. Lumian na ito na. Darag buraho oh. Butay ra ko bigang. Darag atong saging. Yes. Gatong kuan be pansit. Oh. Ang atong kasiring. Ang gatong ko sa Reyna. Kasirina? Atong ano Kasinira na to. Dai saktuhan naglasa dai buta nga pa majug. Be ako tilaw. Basig maon sana na basig mga parat na ha. No, bibili sa yung glass ana. Maso may nagdakong sabon og shampoo. Parat na no. Okay na lang. Okay na. Basing gahi pa. Ina namin no. Yung bitaw ko sa Opo na 200, yung kasabot. pa? Kamo, opo na nagto ako. Tila bebe. Tila be. Ako tila, ako may tila. Stimulus, may. Yawa ka ba may din? Sakto na bitaw yung gusto. Asa gahi pa or sa. Uy, sakto lang. Ilaw, ang una na. Gamay. Asa mo? Sila kay gigotom naglumuto. Panggutom na nila. Dati mo ano ginilat. Oy. Mananay. Hagi mo na re. Hagi mo na re. Kita mo gyud mo dere. Dao, plato da. Kahon. Mabili naman to. May del. Turun ha. Dili be. Del, ay na ni mo. Yo ba? Abording mo gyud dere. O pamotan mo na ko dire. Nagkahoy, amot. Uli nga. Dili be. Kuya wani mo dayoy. Aray. Ah. Dalo na tong kaldera. Makapiray talik ko tungod sa imong mga tugtog day. Bito. Pagkala, teka dahil. Daoroy. Anda, uy, mura mag... Gay. Mura mag... Manigura ko gaan mo na gana basta magutman. Di, nakakakaon dyan dahil. Dumagi pa nagulin. Tumugal. Hara pitsel. Asa na mag-juice na to? Timpla ko og kuan niste. Ano ha, pag mo na bito ng punta. Mang dive na may. Kadaibo na ba mi? Pa ba na yung mga Jumari? Malapit nang matapos. Maka-dive na siya. Dugusin. Nakuhi. No, najuan na. Mga doon na mi sa kuan. Kaliganan dito guys. We're ready. Dali na ba to? Ay, kanang nawat